Mas maayon nang na-blacklist, tol. Para makabulo atong manghod kung asa sa taman. Tama kayo na, tol. Daghang kay mga manyakis dire. Trabaho ta. Tara! Kahadlok sa kong damgo, oy. Gigangbang daw kong upat ka lalaki. Tol, balaka ko sa atong manghod ba? Ano man? Daghan naman kay kapanguyab. Ano man balaka man ka? Nanaaman ta. Atuan ang protektahan. Ya, Asa mga to? Tingig lapas na ng linya. ya, motor mo ko sa basketballan. Inya mo kung sama ka nito. Ako ang muse dito. Pilingera. Dili pwede. Kaya magbiga-biga na mo ka nito. Paminaw, Maricar, ha? Ayaw mig palaguta. Higpit lang kay mo sa kuaya. Sa mukha ni, gaba mo gud kay ko. Manghod, di protektahan na ka na mo. Ops! Ganong mo po makikag-short? Dili mo kay ni mo boya. Tol, anong tanawa daw? Basig na nanilip niya. Dili ko mo sagot. Kanay makasilip sa paas akong manghod. Ya, tanawan yung tarong diha ya, basin ay nanili. Assuming. Maricar, tabunin ang paan mo ba? Paminaw lagi, Maricar. Gitabuna naman ako ya. Sa mukha ni gapat ako. Papo na itari ba? Hoy! Hey! Patay na tagiya! Oh shit! Namarklag ka, ha? Hoy! Hey! Paninit ka kaya! Hindi ka mamuna! Pakutahan mo, makalit! Hindi ka mamuna! Wala, nasilipan day ko. Ano mamakala sa mauna? Wala ko ka mamaklag, boss! Ha? Isa mo na! Ha? Mahod! Gibaklan na ka! Usama na ito na! Ha? Tubag, Maricar! Tubak na! Ya, pasayluwa lang ninyo na ya. Bisag kinsa be gusto mo tanaw ani no. Pilingera. Hoy! Ikaw di akong tanaw! Kisa man yay! Kinsa di mo kitanaw di ay. Hilingon po ka, no? Kana mo kong manok? Eh, pasensya kayo ba sa boss? Pasensya kayo, Uy, boss. kuya ba? Kamukot patakaran ba kun? Ya. Ya. Okay ka, Mahod? Patay! Ito karang truma! Okay na ka? Okay na ka? Ansa ka? Hoy! Ansa ka ba? Tol! Ito karang sakit ani, tol! Okay na ba ka? Hoy! Ingon ani biya jud ko yan no. Basta mabaklaran og lalaki. Pilingera. Ay! Igat na mo ha! Tingnan, sunod dito! Sunod ikaw! Para sa imo ni Maricar, maabot ang panahon, makuha na koy mo puday. Ayo. Ayo. Seto ah! Asa ba ka? Da si Maricar boss. Among Manghod, kung sabay toyo nimo. Nguyab ko siya boss. Manguyap! Putik kamay! Sigurado ka? Magkapasar ka sa akong Manghod? Boss, wa mo kabalo. Taas na kaya mong pagigugma ay. Ah, sa ato pa. Dugay na ka na nguyab sa Manghod. Tinuod lang boss. Tilawan na ako yung puday. Ay, binuwang! Alin dali! Maricar! Maricar! Sa malaya. Nakailangan eh! Tubag, Maricar! B. Yahoo! B? Nagpunsa ka diri, B. Gibisita ti ka. Nagdala kong bulak para sa imo ha. Unsa man ka tinod, Maricar? Nanahilaptan na ka ni! Tinood na, Maricar! Ya. Nahilagtan ko niya ya. Pero napahilapot man ka! Nagpahilabot ko ya. Kaya nagbasa. Pwede ba, Col? Gusto ko ni Maricar. Di mo sugot! Itamas-tamasan ni mo mong manghod! Alin dali! Yun! Yun! B! Tabangi ko, B! Tol, di ka tol! Ah! Di na Tara! mga tol! Basta mga takati ba? Ano nga, tol? Ikot, tol! Ya! Ayaw ninyo anak siya ya. Sayang ya, lamibian na mo drive. B! Nagaran! Unsa man ni B? Impas ka karon! Well! Oh! Bila! Balik pa ka dali! Ya! Sobra naman mo ya! Maricar, sulod! B, dili ka magbulag, B! Musugot mong sa dili! Magbulag mo! B! Kasama na! Kasi! Tara, sulod! Tara, tara,